Ba naman ka lang short na. Ba naman ka naman puti-puti. Ay. Para sa mga. Daray mo ako. May biskuit. Dali ka, maglako pa ta. Ato patas dagat. Dagat? Ato meros, ikaw man mo kaon na ni guys. Ato may dagat guys. Pwede na sa mga kuyog na mo. Nga wala naglamang ulit. Uy, dali na mo eh. Oh, pangutaan ko na inyo. Dire. Palangging. Ano yung panghilabot milk eh? Himawaak. Oh, dire. Kapan ay. Dari, panudlan na ako. Kalayo mas kamera guys, kamera doon. Hit-hit lang niya mong kamera, ano dahil ni. Nga ang tagbutong guys, kay sustansya. Sustansya. Yaro deh. Mo ni ngit-ngit amo ang video kay ngit-ngit ang panahon dire. Niya ang oras karon kay alas 10 sa buntag. Buntag ko ba na? Sugad mo. Ngit-ngit ni ambot ngano ni ngit-ngit ni. Ang ni ngit-ngit basag mga naw. Pero dala inyo. Diyan. Panggaon tanis sa sukan tanis sila kay. Gusto na sila magkat-kat og lubi. Kita ang tama guys ha. Sipon ako. Kau na day. Apa day oh? Kaya. Pareha na bino, ogit magugnaw bino. Ala ka sa ikuan niya ma. Oy. Dire naman to yung gana. Saan ka bite? Dire. Natawa mi kami guys kana ay badminton. Na badminton. Kanina? Dapat eh. Awal dah. Hoy. Kasi tak nang hubo dia nya nang hubo. Kamu tahu suara sa telepon kana ikuan dia. Yang gitu kat. Oh, remutan. Katawa ka pikat. Kamu kaya ako sa bigat pa. Naman pa.